Buntag, andamo na to ang atong mga kaugalingon para sa mga buluhaton karong adlawa. Sa dili pa kita magsugod, tan-aw usa sa ato nga palibot. Unsa ang imo nga nakita? Unsa ang ato nga panahon? Okay. Aron imo kini nga matubag, mangantaw sa kita sa uluhan nga unsa ang panahon. Andam na ba mo? Okay. Unsa ang atong panahon karon? Unsa ang atong panahon karon? Unsa ang atong panahon karon? Unsa man? Tinginit ang atong panahon. Tinginit karon. Tinginit karon. Tinginit karon. Tinginit ang atong panahon. Okay karon. Tinginit. Kahapon, tinginit. Karon, tinginit usab. Okay. Ito, unsang litrahan ng sugod ang pulong nga tinginit? Okay. Litra nga T ang tingog. Usbon, litra nga T ang tingog. Okay. Karon, pumunta na sa bako ninyo. Unsa mang adlaw kagahapon? Okay, kagahapon kay Lunes. Unsa mang adlaw karon? Karon kay Martes. O unsang adlaw ugma? Ugma kay Miyerkules. Karong adlaw Martes. Gahapon Lunes. Karon or ugma Miyerkules. Okay, para masabtapad jud atong kantahon ang pito ka adlaw sa usa ka semana. Andam na ba mo? Yeah. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, pito ka adlaw sa ka semana. Pardungan na kanta. Atos mon! Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, pito ka adlaw sa ka semana. Pardungan na kanta. Unsa nga adlaw gahapon? Lunes. Unsa ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga Lunes? L. Unsa nga adlaw karon? Martes. Unsa ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga Martes? Nakahidumdum ka pa ba sa mga nakalinlain nga mga tingog sa mga letra? Sa dili pa kita makat-on sa lain nga duwa, ato nga kantahon ang mga tingog sa letra. Andam na mo? Sige. Maghingalan ta karon mga tingog sa letra. Ako si
ako sab si A. Ako si L. Ako sab si A. Kung kami magtupad, P A L A pala. Unsa ang maporma nga bag-o nga tingog kung ato itapad ang mga musunod nga mga tingog? D A M A D A M A Da Ma Dama T A M A T A M A Ta Ma Tama L A M A L A M A La Ma Lama. Kinsa ang mga miyembro sa pamilya? Papa, mama, kuya, ate. Giyon sa nimo pagpakita nga imo sila nga gimahal o gipangga? Sugot sa sugo, mutabang sa mga buluhaton. Karon, ato nga katunon ang lain nga litra ug tingog nini. Magsugod na ta! Usa, duha, tulo, aduna, kwiliso, upat, lima, unom, ako nang gitanong, pito, walo, siyam, akong gibubuan, pag-abot sa napulo, ako nang gipuo. Usa, duha, tulo, aduna, kwiliso, upat, lima, unom, ako nang gitanong, pito, walo, siyam, akong gibubuan, pag-abot sa napulo, ako nang gipuo. Ikaapat nga buluhaton, tanawa o imparis. Mga gamitunon, kahon o tray, usa ka set nga card nga adunay mga numero, usa ka set nga card nga adunay mga hulagway. Mga pamaagi, andama ang mga gamitunon. Ipakita sa bata ang mga card nga adunay numero ug hulagway. Ipakita ang paghimo sa mga sunod ug ipabuhat kini sa bata. Una, isulod sa tray ang mga card nga adunay numero. Kaduha, ilinya sa lamesa o saob ang mga card nga adunay hulagway. Ilha ang mga butang nga anaa sa card. Usa ka orange, lima ka cupcakes, duha ka apples, tulo ka mangga. Way sulod, upat ka balloons. Ikaw pat, pagkuha usa ka card sa kahon. Ilha ang numero nga naa sa card.
Number 5 o 5. Number 1 o usa. Number 2 o duha. Number 3 o tulo. Number 4 o upat. And 0 para sa wala. Ipadayon ang bulaton hangtod nga maparis tanan ang card. Hatagi ang bata og husto nga panahon sa paghimo sa bulhaton. Ipangutan na. Unsa nga numero ang makita sa card? Unsaon pagsuwat ang numero nga 5? Unsa nga numero ang imo nga nakita sa card? Very good. Nalipay kayo ko sa imo nga nabuhat karon. Mao kini ang sunod nimo nga buluhaton. Ania ang imo nga buluhaton nga papel. Ang una nga buluhaton, imo nga isumpay ang putol-putol nga linya aron mapurma nga litra nga J. Ang ikaduha nga buluhaton, imo nga ipares ang mga hulagway ngadto sa husto nga numero sigon sa gidaghanon niini.